Hello guys, good morning. Welcome to my channel. For today's vlog guys, manglaba ko guys. Pero huy, ayo pagsaba. Tanaw lang nato kay ang panahon dili maayo guys. Tanawa ang panahon guys ko. Dili maayo ang panahon guys. Ngiob ang langit. Murag arabay bagyo. Nara ina, hi, good morning guys. Ina, good morning everyone. Ay so ko tanaw dili na cellphone. Dili siya guys. Nagminaldita na po siya guys. Dili siya. Akong mga anak nag-andam na kay mga na sila ron. Akong hugason ni Ara. Panghugasan ako ang mga kaldero para dili na mapuno diri. Kailangan kita na magpuno. So karon guys, saan lang nato anig makalaba bataan kay ang panahon dili maayo. Ako magsugod og pang. So sa di pa ko magsugod og panglaba guys. Ato lang usa hugasan ang mga hugason diri guys para di tapok atong mga hugason. Mga anak. Dili ra siya against the light ang atong mga trapo. Trapo sa kamot. Muna niglaba guys kay na may agas kagabi. Nauga na siya. Rosel, mahulog ka diha Rosel. Kana uy agoy. Mahulog ka ba ni style mo ba? So, gasan ako kung mga kaldero. After this, mag-andam ko pagkaon sa kong mga 4 babies. And then, mag-kuwanta sa itong nilabhan. Gaigawa sa itong nilabhan para makalabata guys. Okay, gusto nyo ko manglaba guys. Bahala og ka ng dili mayo ang panahon. Gusto ko manglaba. Tarungon na ito na itong camera. Bigay. Kuan naman siya ka ng na gusto ko kuan guys manglaba bisan og kanang pagparadili mo daghan itong bulingon kay mo daghan agoy lo ikog nilaba guys. Akong bana guys kuan natulog pa ni rato na ko siya po kawon wala may trabaho karon Sunday pahuway so tulog sa to siya dito. Ako lang say magkuan diri magkuti-kuti. Nakalungag na ko sa kong mga dugi guys. Sayo kay kuning mata alas 5 ni mata na ko guys kay nay naandan sa kong mata gud guys oy. Di naglungag dayon ko guys. Kaya kung plano unta maglungag ko din mo balik og higda. Nya to. O sayang pud oras no. O to nga. Kuan na lang ko ni. Ana lang jud ko natulog og balik guys kay kung matulog bitaw ko balik guys unya pa ko makamata. Udto na ko makamata mga alas 8 na. Unang di na lang ko matulog og balik kay pakanon ako dan akong mga miming man nang laba ko. Mag-retouch ko diri sa balay kay limpyo naman ni daan. O di ako nahimong trabaho. Kay matulog og balik ko ako mahimong trabaho guys kay ngano. Dugay ko makamatag balik ko anak ko guys pa sa mga kang mata na ko di matulog og balik dugay ko makamatag balik. Muna i-continue na lang na ako ni akong trabaho kay para wa na problema kay niya ra ba mabalik mi dito sa tuburan kay ako ang magulang nag-ingon ko gabi nga dito daw mi maniod to kay magluto daw sila baka mabalik na pud mi dito guys dalain ra lawas si banana oy kay gilantan kay naulanan ako pud gabi gasi ko gubo kay arat kayo kung tutunlan. Baan siguro karon guys tinghilan na ang kaluoy sa nahitabo sa Cebu no maglantaw ta sa mga video baluoy ka istanan gusto Lord no magampo di ka panunay ano so sige kog ingon nagrosary ko ako karosary kay sige mi gilakaw gani kay maka-vlog ra ko bisag sige miglakaw mag-vlog ko kay ako ra bang naging ayos semana pa jud o ka vlog duha ka semana kapin siguro to kay tungod sa lakaw karon may laghalag ning siya karon kuan man niog ni ba kay walay init.
Good kayo ni hayag ang kuan karon guys. Ang sulan na ko guys. Oh, mainit oh. Hirap ang langit. Ambot lang kahaon yan. Mainit ba ka ni kay sayo pa ng ko alas 6 pa kapin. Nabaliktad man, diri man dahil ni ikas. Guys, sugas ta guys. Ato ang kuan guys. Ups. Ngayon na to guys kay sensitive kayo ang kuan. Limpyon na to ang ato ang gas rinse guys. Si Mickey, uy kay mag-atang ba? Oh, sa dito makaon lagi karon. Dana sa kakay. Kuan ta ning gas rinse. Limpyo ta gas rinse. Wala naman dahil sulod. Kinahanglan na po siya. Kuan lang kayo isulod.
po ta guys. Ang ako ang Rosel nagpaso-paso sa lamisa. Mercury. Ato na yung timplahan ang fabric na puti. Gamito na to sa lamisa. Against the light. Kani ako ang gamiton kay humot kayo. Magtrapo tag lamisa guys. Dili na to ni ibutang ato ang camera. Darungon na to kay matandog lang gamay guys, maputol. Na. Hangad ra kaayo. Nag-unsa na po gadiya Miki nga kay balo kang nagkuan pata. So kay Miki ha karon na. To si Rosel nagpa sa lamisa. Pa lagi ka di aday. Nagan guys. Piwi. Basa man kay kadong. Man na dong, anong kagikan dong. Muli na kong piring guys, kaping basa. Aka ni sa gikan. Aka nag-explore dong, aparte man yung basa do. Ha dong. Karon guys, kay human naman ta guys. Mag-prepare na ko pagkaon sa guys. Ana. Ana na puning duha ka sa mukan pag ita nakakuan. Sanamok na.
naipit ang ulo. Lagi na. Lagi magsigituan para di naipit ang ulo. Ipit ang ulo guys, kay di man kahulap. Sige lagi agi diha o. Nagkuan ko ganit gabi og sabaw. Ayo lagi nilabti. Sabaw sa baboy guys. Mao ko ipasabaw kung na may inununan pero ganan sila ning sabaw sa baboy mo ko ikuan sa ilaron. Sabaw sa baboy. Ako nang giinit gabi dayon giinit ako na po nang gikuan karon sa steamer. Ay para ug di mahurot lang rice dira mapanos. Kuan dai ni. Rochelle. Inday. Luya-luya man kaday lami kin sudan day. Pag luya-luya day kay lami kin sudan. Luya sa inday guys. Kang Rochelle gamay ra man ako ihatag ni Rochelle kay di man kay mahurot. Palagi, uy, nanak po na siya mag-una-una, maglagot ko ni niya ba. Prepare pa ganita. Nasa ng sabaw, kaya may yabo na. Pamaaw ni nila guys. Ang oras, ang say oras karon alas 7 naman siguro. Andaw. Na, alas 7:26 na, lali oras sa oras. Uy, kanina alas 6 pa man ito. Makalungag naman po siguro kung uturuan niya. Para okay ra, para panihapon nilang niya. Para iguli na muna na sila para panihapon. Nga man mi guys, kaya mula ko may banana guys, pagdugay may makauli, magabiin na may makauli, tandog, makauli may mga alas 7 o alas 8, pinakadugay na ng alas 9, isa alas 10 may makauli, basta dito may sa kong mama. Maglungag na may daan kay, para pag uli diri sa amo, pagkano na lang namo dayon ng mga dugi. Anak guys. Makalungag ko balik. Kaya, maglungag lang pagtag balik. Langan. Lungag na lang pagbalik guys.
para maligo ko. Ligo pa ba ini namang banana o pero maglungag na lang tagaan para unya nila. Agtag-utro. Landong king langit guys, naot in panahon. Anday. Dagol. Ay sige, kiling-kiling para may kuan, tiger ay no ha. Uy. Sarap ba uy? Hindi nila. Hindi, dagol. Hindi, dagol. Ano man, hindi. Lingkod man. Hindi na, laban na aron, laban man kuron. Morning. Mut kay kahay. May nang pagkomment. Yung chinilas ni mo, asa di ka itong chinilas? Ay, mutulong lakaw yung sinilas eh. Nakatupaingon. Ayos itong chinilas. Uy, Dudong! Ayaw dong, ayaw dong. Dagol. Ini gini naman ako. Iya udah. Anak yung mga iro guys, basta na ikan ito mo palit sa pika sa tindahan niya. Nabo nag mga bata, banyak kaya ang mga iro. Kaya naman ko bata di ari guys, nasungugon siya ba. Asungugon akong mga anak muna. Taga na ay bata, ilagi ng ko ano. Ang halang baya ni Gaon. Ano sa may butang din giinit mga nila. Ang panahon, timuta. Oh, mainit sa gabi inita. Okay kayo. Hey guys.
ng pagkaon. Naon na po yung mga niyaw-niyaw. Piring, nausap mong gamitin kay makakaon ra lagi mo ron. Nausap. Nagamay ang sabaw. Sir! Mickey! Timpla ko daan sa akong may miming, guys. Agoy! Di sa lagi mo saka ba? Kaya maglisod ta. Ang kahulat ko eh. Ausik palit ang sabaw. Dali piring, ah. Na piring. Nakadiha. Ay, ulat ya, bots. Hanap po na imong style, bots. Hoy, ano mo na? Mickey! Dali na, dali. Marcel. Ako yung style ni bots. Inday, oh. Nam. Karne, sabaw inday, oh. Na, guys, madali-dali tag-timpla kasi. Wa na si Kuan. Si Bots na mini na. Kahulat. Gusto niya agad-agad. Kandagul. Kami kinsudaan dagul, oh. Uy! Dagul, oh. Dagul. Inday, oh. Inday, oh. Amon kita mis mulut. Dili kato nang pinirito gabi nga gidala nato. Ako ang gikuan. Nino. Mana ka ha? Awar ba na si Bots may uwi batasan? No ba? Wala mo bisit ano ruba. Hindi eh. Ay, naurot na mo piring. Naurot na di iyo hadi. Ay, maging yan. Naroon. Dag-um naman o ulan. Nambot lang kami ang gabi. Wag man ka ulan gabi eh. Magpakaon ako sa ilaha, guys. Humana sila pangaon, guys. So, ato lang hugasan ng ilang mga plato.
Nalimtay na labay ang basura. Labay na ako na aron. Kaya yung mimir. Mutot. Mik. Apel sa nasa miki. Na, si Inday, gidubulan. Gina ko nag-inom kaya waka inom gahapon. Sabi niya, ito nga, si Inday, mana. No, tingnan na ko nga. Si Mickey, masiwa ka inom gahapon. Ano sa naman na? Tingnan ko ni sila magdungan. Muna maglibog ta. Ang ending, ano, natin mga buros, ano nila. Iwa na padimao ang mga pills. Just at plato, guys. Sa dagan na mayad ron may ba? Kay Domingo ra ba? Wala naman tayo, kay utanap sa karon. May lag-abri pa ron diha. Abre, tama na sila sa kwan, siguro, sa semana. Abre, hindi na sila Christmas. Ito, no? Kasi kay sarado man guna diha. Doon Santo, Alcalag, wala na sila holiday. Ang buduti po siguro, no? Kanang dili mo tuog ng anak. Hindi, doon. Hindi pa yung ibang ko, doon. Selfie sila, anak. Oo, sa ako, oo, okay. Okay. Sayang sa buti. Pero aura mo na sila diya. Nga, mao ba? Basta ka nang Alcalag na. Bukan gusto ko sa city. Hindi kayo mga city ko, Awang ko sa dagan, anak niyang baldiga, oh. Ano na sila, minaw, Awang ko si Rusil, guys. Anong undang na. Ano yun? Din dulaan ang baldi, din. Ayan na sila, tubig. Ano kung gituan, oh. Guto niya. Nagkaon, Rosilda? Murot ito na ito ba? Pinalibang niya. Pinagawa niya lubot, hindi ka na bilhin. Kung tabi kasi ikaw, no? Bili pa, no? Nagabi iyang kuan kaon, mamukaw. Lagot si kong Inday Beauty gabi ibertin pinuktok. Baa, lagi. Yung tulog, matugaw ta. Ikaw, tiyong na ko. Ito ay, minuktok na ko. May kiduklon ba? Manatag panghugas, karon mag-prepare ta sa tuang herbal. Para ikaw may wa juga kailang gapon ng bulak may na. Kainom ako. Hindi, nakainom ako dito ng mama o katungkuan. Sama na. Lahi man to. No, nang pagtoy gabon tang sa buo. Oo. Atong ikon to, hindi naman ko. Ngino kay kaduha. Ay, oh, dila, yun ako ito ka. Madala pa tarong dito og herbal na po. Murot na eh. Gamay na lang to eh. Sinitura ko manguha lang katatay og kalabastre. Tatay. Dito likod ng tatay mo. Naidagan sila tatay?
Yan, nagiging sa tatay. Na. Ligo ko karon do eh. Nagihilot eh kagabi eh. Hard ka kung gihilot sa imo ha. Tulog naman po ko. Sure ka di ha? Lagi. Hindi ko makasibawa ng ligo. Ha? Dali na gusto ko na basta di ko maligo. Tulog ka na, rabi ko makaligo ron. Mag-inom na lang ka ang kuan. Liquid or bioflow. Dala na. Dumi ba? Ay na ka nagbaho. Kumusta lang eh. Yak, bala oroy. Nyari ta maglapit basura guys. Magkapaan sa ta mga pi kay mabugnaw ang akong gatas. Rasilda. Nagbuang kay yung kuhiton ang balde. Rosel. Binignit guys. Oh, di ba? Lamig kaayo. Pan ga? Butan mo kape ga? Cross na. Simpla pa kay na pan oh. Yara, tata. Kailangan ko dito ba? Na naglibang si kuan. Dito. Kasi ni mahong igit. Lagi gani ka, dini na lagi na. Si banana guys, maligo siya niya. Ako siyang gihilot gabi eh. Nabantay bitaw magsakit ha. Kasi ko ni pwede ko ng ganyan. Pero na siya. Guys, oh, naatay binignet. Itong milk. Atay. Wala na urot akong donut gabi eh. Nanghapit mo gumi gabi sa kuan guys ha. Ang hapit mi dito sa kuan sa bakery ba o atong donut. Dagko kay natong donut guys tag. Otsura. Dayon na pud tay dagko kaayo nga torta. Tag 15 ra. Ngaon ta. Guys. Ano magkaan akong mga dogle niya. Wala pa manaluto ang rice. Naunta. Naunta niya guys. Dagko ko ng gulat ay. Nanguhit diri guys oh. Araw nanguhit oh. Naay. Nanguhit. Nana magkakaundong, nguhit pa man ka. Timplahan kung banana milk. So si banana nang hipo sa bedsheet. Diba yung kunin mo mag-check ka sugar? Ayaw, pag inom og water ni alas 10 sa gabi iya, malimot ka. Alas 10 sa gabi, di na mag-choking. Ako sa donut pila na. Uso. Bilo-bilo.
Tudong amay. Inday. Anong gawa sa Inday di ay? Tama na. Si Bots guys, ang libre sa gintahan. Hi Bots. Tama na eh. Wala, ito eh. Napa ko nabilin carrots guys, ako ang sima-simaon ina yaglakaw. Ganyan ko magsima-sima og carrots ug kani kamatis. Ganyan ko ni magsima-sima. Dangag asin nami kayo. Tuslo og asin ba ang kamatis guys nami. Nga anta ninyo guys. Muna niya akong pamahaw. Ga. Palawang na kong suga sa pikas unya gaharin. Mag-video ko dito ga ha. Wala ni asukar ga. Mag-inom jud kag Newsep karon ga. Yagawas na to ga. Palit to sa kuan. Palmas eh. Ha? Ay, pink color na busog na to. Newsep. Punitong kay sayang. Nanugog ka? Wa man kayo labte. Ka munang bugnuon ka ba? Munang kulatahon ka ni busog ni. Dudong gamay kay labtanon kay ka. Guys, nabusog ko sa pan nga donut ug nabusog ko sa binignit, nabusog ko sa gatas, guys.
Tagan magud kaayo ang pan, dako kayo ang pan nya pagkahuman. Tagan pa jud binignit. Kung nang giinit. Dili mayo tong panahon karon guys, kanang ngiob ang kanang atong ang langit guys ni. Pero okay ra siya kay walay hangin. Ang nahitabo sa Cebu bakit kiting luuya sila dito no. Ang mga balay ba Ginoo ko nag tan-aw ko sa mga tao kiting pagkaluuya sus og kuan pa lang na pa lang tay kanang dako-dakong kwarta jud. Mudunit ta dito, mutabang ta dito yung saan man nga wa man jud tay sapi, igo man dito sa kaon tong sapi ani. Mga iro luoy kaayo. Mao ko. Grabe yung tubig duha. Sabi ka kusog. Nita naman ang liog ni Botgut. Suglon si Inday. Siguro rin. Dagol! Dili magpatakag pangihi din aha. Kaya humala ko panarapo diha. Taga-asa mo na mo traffic light mangihi. Magmini ba? Guys, binig na. Dugay-dugay na pa ko kakaog binignit guys. Magtuig na guro. Ano ko kabalik og kaon? Tanawa. Nanilig si Daddy. Hi, Daddy. Hi. Nanilig. Uy, naay ning tongtong. Naay ning tongtong nga bata diri, guys. Tara, guys, oh. Tongtong na pud among bata, guys. Ngayo ni sa binignit, guys. Ay ka binignit? Ha? Kaan ka niknet? Niknet ikaw? Kaan? Kaon daw siya biniknit daw. Kaon na biniknit. Kaning sago kay kamanting man din ano kita ko sa kuan ga. Kita ko sa YouTube. Ha? Kanang mga sago. Kayang mga Kuntong kaning bula-bulan niya. Kuan magkagut ka og kaning kamanting din ibulad. Pagkahuman og bulad imong lingin-linginon. Ay dili magkagut ka ng kamanting din imong pugan din imong lingin-linginon ibulad. Pag human og bulad ga pag makuan na mauga lutuon himo na din sa inana. Sagod ay kamanti mo nakabusog di ay. Dagol Dagol ali. Tulon man diretso day ay. Kanda din ning pan. Apay pan si Daddy wala na paan. Dadako kay ang pan na dita magansi may ay. Dugi kin mahurot ang pan. Kinda ko tag-15 tulog ang isa pero dako kayo. Ning hagok ang bata. Ang bata ming hagok. Hagok kapot si Inday guys. Hagok ang bata.
Mm. Mm. Lamit siya kay dungagan ako kanang powdered milk. Isa ka sachet dayon. Dayon ako sukar gamay lamit. Mm. Mm. Kaya ko si Inday. Nanot plus man si Inday, guys. Limpyo man na siya kay nanot plus na. Kaan. Yun na. Upda. Bini si Dagula. Dagol na pod. Nang dari. Dili man siya. Upda. Daro. Apa? Ano pa, oh? Mana? Busog na siya, guys. Oh, thank you, Lord, na busog ko. Limpyo ba na si Inday, guys, ha? Kay manligo na siya, toothbrushan, bayan na siya din. Naka-count po na siya, naka-inject po na siya sa anti-rabies. No? Ito na simod ni mo. Balik ko di at butang na dibe. Uy, naikan. Ano naman? Nai-rice. Akong baso. Manata, guys. Yung malit ang dati natangan sa kuwan. Ugasan yung baso, May. Balik ko butang na tadi, oh. Manata, guys. Bawas sa tadayha kay maglabay si mami og basura din. Magkuha ko og gabon. Oh, gabon, guys. Kay maligo ko, guys. Gabon, maligo? Kung butsihok, che. Asa lagi po na eh? Oo. Agad yung mga buhok ko. Ito yung una, patindaghan na. Kapayas, unta to, no? Yaw si banana, guys, kay maligo ako og kaning sabon. Okay. Malabay ta basura, guys. Labay tag basura para limpyo na ang atong sala. Ipalong sa nako ni suga kay hayag na. Hayag na ngit-ngit. Ngit-ngit nga hayag. Libog na tayo. Saan po nito mga mumo. Kaya kung mga iring murag bungit na ngaon. Sayang. Maligo gabon ga. Kuhaan ti ka gabon. Ligo ka gabon. Na sige gahi ito ulo. Unsa na imong kwal Ultraman kag lawas kay di ka maduplan. Bayo sa oy nanini. Ito. Ito.
samukan. Dara. Dua ka samukan. Agoy sa agoy. Agoy. Ay, nangulit. Ha? Oo. Naana ron. Ito si Butching. Dako tayo Butching ay. Ipos ko sa taing Butching. Butch. Dako kikag pupo, Butch. Laro pinambangin ko. Dili lagi magsigig dula-dula kay busog. Gani gid si Butch, gara kay sa tanan ba. Labay tag basura guys. Yes, ayun na lang ni kaayo kay. Ay, look. Guys. Sorry ta guys, mana taglabay basura guys. Ang vlog na natandog. Ang vlog ko balik. Butching. Kaya ata mang Butching. Ay, mura magkanig. Kuan. Napoy dagol po. Sige, upanguan. Against the light. Gasan na to guys, isag limpi o silipin. Gasan din na to kay napuan. Kuto. Ay, kuto. Ah, kuto. Pitan, ando na to binabay kuto.
Nga. Sit down lang ka dito. Sit down. Dali. Na. Nga. Ay, nagsaka dila. Raubos, kinasi Dodong. Dali ko. Ang saan na yung ulo dyan. Amura na lang. Puyo na. Guys, pating kay ata guys. Oh, gihugaw niya guys. Pati na limpyo kay akong gibrasan, gihugawan niya. Naan siya guys. Dugan na ko niwa na lambing. Wala mo ka koto dong. Ang koto rin dong, nanago dong. Dalagi koto dong oh. Ano nago koto dong? Naala ka to. Wala man. Yan sa laag. Ano pagbalik ko an pagkaroon. Yan sa laag ko. Bibigas. Bigas. Naroon. Saan? Uy, tagapusa. Kuan mo dong. Noo. Hala. Iw. Iw ka ayo si kuan bots ug dalunggan. Di. Iw ka dalunggan si bots. Di. Sorry. Sakit di ay. Nain na. Iw ka dalunggan guys. Ikas. Saka. Tuh. Wala na. Ayo. Manghinaw ko. Guys, masakan ako guys. Hawa dong. Agoy dong, magpatay ra bagyud mo ni dagul dong, di jud ka magingon ana. Sulod ta siya. Nya magpatay ra ba na silang dagol? Wa na guys ang bagyo guys. Wala ko na natin sulat guys. Akong mata ba mura gipanuslok. Akong mata ba na ko na feels kong mata mura gipanuslok, mura na something. Nagdamgo ra ba kung dili maayo ra ba?
Mag something yun. Mag something. Hi! Kuan tag herbal. Ako na ni palungon ang kuan guys. Mana naman siguro ni gani na raman ni nag-click. Luto na. Okay na yung rice cooker. Pero na po ibutang. So guys, diri ra tataman guys kay taas na ato ang na-vlog. Salamat guys sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa inyong suporta, sa inyong pag-like, follow, share sa ko ang mga vlog. Thank you so much guys ug amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.